Maayong gabi sa tanan. Kamo, kasuway na mugpangutana sa inyong kaugalingon. Unsaon bagyod ko pag malipay? Murag recipe sa humba nga maoy tago nga sangkap. Unya pagkahuman tuyo ra di ay gihapon. Pero mao ni ang sekreto. Naara sa imong kinabuhi. Pero sige lang mugtan-aw sa kinabuhi sa silingan. Ang tinuod, kinahanglan nimo ihap ang gagmayng luho. Dili ni mansyon, dili sports car. Kanarang gagmay pero murag feeling milyonaryo ka. Pananglitan, mag-abli kag chichirya. Unya hala, mas dagan ang sulod kaysa hangin. Luho na kaayo na uy. Happiness level 110%. O kanang makamata ka bago mo tingog ang alarm clock. Murag nakalikay kag heart attack. Luho gihapon na. Ang uban, giulat lang ang dagkong grasya. Bagong balay, bagong sakyanan, promotion. Pero kung kanara imong ihap, tulo ra ka beses ka malipay sa tibuok kinabuhi. Ako, malipay na ko sa gagmayng butang. Makita kag lukot nga 50 sa bulsa sa daang pantalon, unos gikan sa kagahapon. Wi-Fi, nga moabot hangtod sa CR, presidente ka ana nga internet access. Makainom kag kape, nga walay samok sa bata, para matilawan gyud nimo. Dili kay nagtimaan ka grade 4 math problem samtang nagkapi. Mao ni rason nganong magkabikil ta sa kinabuhi. Sige tag kumpara. Nakapalit og bag-ong sakyanan si paryente. Kalit na lang bati na tan-aw sa imong tricycle ride. Pero oy, VIP ride baya to. Ikaw ray pasahero. First class tricycle service. Murag over deluxe Pinoy edition. Kung imong ihap ang gagmayng luho, mura naka-installment ang kalipay. Nakakay mo dawat adlaw-adlaw. Pero kung magulat lang ka sa dagong luho, murag nagulat ka nga tubagon ka sa imong crush nga gihay nimo sa una pa sa 2018. Pag uli ninyo onya, sugdi na inyong ihap. Una, higdaan nga walay mulutaw nga spring, luho. Kanon nga naay sudan, luho. Ug kung naa mo diri ron ug wa mo naipit sa traffic, dakong luho kaayo na. Kaysa tinuod lang ang kalipay dili tungod sa kadaghan sa naa nimo, kundi sa kadaghan sa imong napansin. Ug kung dili gyapon ka malipay, basta naa mo'y wifi, solve na mo. Luho na.